Gising na, bakod na, kapamilya pag-ong adlaw na. Gising na, para sa tanan o para sa pamilya, piling kumpleto ang adlaw kung wala'y pumahaw, espesyal, pumahaw, espesyal. Good morning mga kapamilya, good morning mga kapamahal, good morning kalatong talan, good morning Zemoron and beautiful sweet Maricar, good morning. Good morning! Yes, good morning Bernie, good morning sweet Maricar, oh, good morning mga kapamahal, Lunes karon, Hunyo 8, tuig 2020. Alright, og paspas kaya, kumusta inyong mga weekend ya? Kumusta ang weekend ni mo sweet Maricar? Ay, actually, medyo naka-rest ta sa vacation, pre, di ba? Para sa mga ga-work gihapon, bisag naagya po yung pandemic, kailangan po ta magpahulay. Wow. Para pag Lunes, happy tayo. At least kung makapahuway ka, no? Musamot ka, guwapa. Kami, gabi ng pahuway, burgagan, gihapon naman. Makaibang. Gigyan mo naman. Burgagan. Kasi ano, basing na-busy ka, wal, gapahulay ka na, po kayo gabuhaton, ana. Tapos lately, kadamgo kong mga gunting, mga blade. Hala, Ba, siguro, ito ko na niya kung naungamor nag-Lion King. Lagi maragalakgo na ka sa mga gunting burn. Anyways, ito pang King Online episode na sad mga kapamilya. Lunes na sad. Sugdan na itong atong pampagood vibes karong buntaga. Yes, mga kapamilya, nagpasalamat sa mga frontliners niya sa Northern Mindanao Medical Center, ang mga miyembro sa Cagayan de Oro Volunteer Fire Brigade o ang Cagayan de Oro Filipino Chinese Community. At tubangan sa NMMC, gilaray sa mga fire sa mga volunteer fire brigade ang ilahang mga fire truck og naghatagsab sila sa hamubo nga mensahe nang gawasab ang pipila ka mga medical staff aron maminaw og mutan-aw. Oga, burag nindot kayo ni siya mga kapamilya. Nanapuni ang spirit of ganang tinabangay. Ayan. Oga, appreciation. Subay. Yes. Correct. Kana. Oga, subay nini ato makauman karon mismo. Si Sir Jeffrey Ang, usa sa mga nag-organize sa maong event. Gimingaw na kuha ni niya, oy. Sir Jeff, mayong buntag ni mo diha. Morning, morning. Ayan. Da, ha, miss kayo na nga. I-unmute, unmute. Muna yung tsura, gyud, sa Lunes, gyud, nga nakapahulay ka na, gyud siya. I-unmute. Iyon! Iyon! Good morning! Good morning, everyone! Agay, murag unfair kayo, ni ba? Nga naman nga ikaw noon nga naka-quarantine, nga nung murag bata may nung katanong compared sa amo, Dre? Wala na may gabuhaton. Exercise na lang taan ni Bernie. Wow! Sana all! Sana all maka-exercise every day. Sir Jeff, I miss you. Pero duge-duge na dito manakita mo. Oga, Sir Moraga, guwapo kay ninyong gibuhat, no? Sa inyong, siyempre sa itong, sa labi na karon sa ingani, kay mumag ni mga panahon na nga magtinabangay kita. Sir, unsa may nakadasing ninyo nga muhatag og tribute sa itong mga, kuhan, mga frontliners? Una sa tanan, ang Chinese Volunteer Fire Brigade o ang Cagayan de Oro Filipino-Chinese community, nagkausa sila para sa frontliners. In fact, ang frontliners, nakadawat naman sila o mga beneficiary, katang mga benefit sa PPE, mga mask, mga kit. Pero ang gibuhat sa Samoa ang sa Chinese volunteer is since mas effective siguro kung atong silang isalot sa tungod sa pag atong gigamit ang sirin. That's why nga nag-organize mi ani. And in fact, dili ra ako ang nag-organize ani. Kami tanan mga firefighters sa Chinese volunteer. Wow, very good. Sir, naalati pang utana, kini ba ang first time nga naghatag mong tribute para siyempre sa ato ang mga frontliners sa mga grupo o mga tao nga buhis buhay kung muhatag og serbisyo? I think sa akong pagsabot is karon pa first time sa Cagayan de Oro nga nag-tribute sa mga frontliners. I think wala pa siguro nakabuhat sa tanan except ang Chinese volunteer pa ang nakabuhat ana.
Mm-hmm. So, very good. Sir, I understand, sir, nga sa in the past weeks, magani, sir, doon na magipanghatag ng mga, natin mo na-mention, ng mga PPEs, gikan sa nag-gather ninyo sa mga Filipino-Chinese community diri sa Cagayan de Oro. Unsa pa yung future plan ninyo, sir, sa Filipino-Chinese community para ipanghatag para mga programs or services po yata ipanghatag sa mga frontliners nato diri sa city? So far, naghatag pa man mi, well, sa kaning testing kit sa Chinese, sa NMMC o sa General Hospital ba to? Sa ganang J.R. Borja Hospital. J.R. Borja, oo. So far, wala pa man po may plan pa kung sa'y sunod na mo ma-donate. Pero sa Chinese Volunteer Fire Brigade, siyempre, we will support the frontliners. Although they said nga kami, frontliners siya po mi, pero mas kulba yata ang ilang gabuhaton, mas delikado ang ilang gabuhaton karon. Correct. Basic plano ba ninyo, sir? Basic inyo na ning matagsimanan ninyo buhaton ng tribute ni, no? Para mas makuha nila, no? Gusto ba yung siya may maayo, Ana? Mas makapagana sa ilahang feeling, no? Walang trabaho sila na i-tribute sa ila. Nakita ba ninyo nang burag mas permintiho na lang ni? So far, when katong pagka among bugibuhat, okay man siya kay makapatas, makuno daw sa ilang kasing-kasin. Oh, yeah. Correct. So, at least, pwede na buhato, no? Very good kayo, actually, ng mga pamilya. Kay, sa mga panunay nga ni, sometimes, yeah, tama, we're giving goods, services, kaning may ana, tama po na yung giingon nga, di ba? Kanang tribute for them, dama. At least, makabuo silang moral. Least, sa ilang, oh, may yung sila ba nga, na naka-appreciate sa among gibuhat para sa nasod. Naks, yanan. Oga. Lahi man po ng atong kanang idawat nila, lahi po ng ang spirit lugar ang atong i-support sad sa ilaha. Correct. Okay. Sir Jeff, mabuhay mo ha, oga sa inyong tanan. Mabuhay mo, sir. Tana, dili mo ka po yun, sir, nga paghatag perminti oga servisyo. O siyempre pag-tribute sa itong mga frontliners, sir. Kaya kabalo may kamusad, frontliners, probaya mo. Mabuhay mo, sir, ha? O ayaw mo ka kapoy. O kanilang yun ang sikreto. Nga nung yung murag bata ka tanaw, exercise sa gina. Exercise sa gina. wala ba yung sabon nga gibutang? Wala ba yung sabon nga gibutang? Anong masami sa mga tanaw? Magmula, magsugo na tagpanran. So, John, thank you very much. Ha. Salamat kayo. Pasensya sa mong pagdisturbo kanin muli. Ha. Salamat kayo. Okay, thank you, bud. Thank you. Thank you so much. Dagang salamat, Sir Jeffrey Ang, sa CDO Volunteer Fire Brigade o CDO Phil Chinese Community. Yeah. Gwapo na mo yung anak, Rono. Again, dili naman God, siyempre, tama ilang gingon, nang hatag, ang tinabangay, nakatag mga PPEs, na po yung mga kapamilya na itong hatag mga pagkaon sa mga checkpoints. And tama po na, no? Kanang, ingana, tribute imong ginahatag or para appreciation sa uban, di ba? Gamay nga pasalamat, pero dako dili lang material ito. Things ang pwede na to mahatag sa itong mga frontliners. Kaya, sa hinanagaway, di ba? Pag-show appreciation. Sa tinudanay lang na yung mga tao, Brad, nga halos magpatay na ana mga suko itong kiwala na appreciate ang ilang mga effort. Namay mga yung anab yung mga type of person. At least sa ila ana, dumakaw na sila nga, hey, kakapoy ba? Kaya, again, ang frontliners sa atong nao, number one, sila yung pinaka dool sa kung kamu gabalaka nga nara mo sa balay sila ang pinaka-risky kasi sila mo'y gasutan ni yun. Datubang sa mga maybe mga pasyente nga sila kabalo nga nanaday COVID tapos number two ang ilang paguli basing madala nilang virus mahatag nila silang pamilya kanang yana kana palandaang pag duty nga magsulob mga PPEs na mga dili lalim ana balita ko init daw gyud kuno kay satanan ang correct. PPEs ana so nila. At least kani nga ni nga maghatag ta og appreciation nila so at least medyo muga nilang loob nga hay buti naman may naka-appreciate ang galing ng ginawa nila nga Sir Jeff mabuhay gyud mo diha ana na so actually half Chinese man gyapon ko asa dapat. Kani lang hap lang. Kani lang aside. Alright. Anyway, uy, later on makausa may nabi po natong taga OR Youth Development Office sa ilang mga initiative lakip na ang proposed nga ordinansa sa anti-discrimination sa mga COVID-19 positive patients. Kagan kay na may anak karon ha.
Pero siyempre, unya ng taon-taon mga kapamilya, para na sa among mga kabatanunan, emphasize na mo nga. Kapilme. But for the meantime mga kapamilya, ano yan na itong nagbagambaga ng mga balita? Ano yan na si Rod? Rod! Aniya na ang mga nagbagang balita karong buntaga. Nagpositibo sa COVID-19 ang tulong ka locally stranded individuals kung asa ang duha gikan Cebu City samtang ang usa gikan Quezon City. Mayo 27 niabot sa Butuan City Airport sa Kaisapal Flight PR4361 ang 28 anyos na lalaki o 22 anyos na babae gikan sa Cebu City. Mayo 23 sab niabot sa Caraga ang 32 anyos nga lalaki gikan Quezon City via land trip. Parehong mga taga Buena Vista, Agusan del Norte ang tulo nga nagpositibo, asymptomatic o walay pre-existing medical conditions ang tulo. Silang tulo ang bag-ong nadugang nga kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa rehiyon sa Caraga. Out of the 51 samples received, 45 turned out negative. Out of the 51 specimens, 6 samples turned out positive. The first 3 samples came from the first follow-up swabs of case number 6, 7, and 8. Additionally, we have 3 new confirmed positive cases. Miabot sa Caraga ang laing 453 ka-locally stranded individuals gikan Cebu. Richmond Ginayon, nagabalita. Sa MV St. Paul 2 sa Tugo, midunggo sa Nasipit Port adlong Sabado ang barko sakay ang 453 ka mga locally stranded individuals nga taga Caraga gikan Cebu City. Gipangunahan sa Philippine Economic Zone Authority ang pagpauli sa mga LSI nga kapin duha ka bulan na nga na-stranded sa Cebu. Usa ka LSI ang gihilantan pag-abot sa Nasipit Port ug diling gisakay sa ambulansya. 8 to 9 hours sila na wala kasulod sa pier, perting ini pa sa gawas kay nasayop ang tugo og print og mga ticket. So you could already imagine unsa ka init ang ilang biyagian. So that's probably also it niya pag-abot pagid sa barko kay nagka problema pagid ang accommodation kay sayop lagi ang ticket. So grabe gyud. So that's probably why as well nga naay gipanghilantan. Gipailawom sa hingpit nga health protocols ang miabot ng mga LSI, una pa sila nakauli silang tagsatag sa kamapanimalay. Miabot na sa kapin 1,500 ka mga LSI o OFW ang nakapauli na sa Caraga sa tabang sa PEZA. Richie Modinayon, ABS-CBN News. Giatake sa insekto ng armyworm sa hektaryang umahan sa Bukidnon o Misamis Oriental. Ani ang report. Sa inisyal nga datos sa Department of Agriculture, kapin 200 na kaumahan nga moabot sa kapin 342 ka hektaryang maisan sa Bukidnon ang giatake sa army worms. Padayon pa karon ang pagsuta sa danyos nga hatod sa insekto sa Misamis Oriental. Sumala sa DA kasagaran nga atake ang army worms kung dunay masinating taas nga tag-init nga masundan dayon og pag-ulan-ulan kung asa ga panubo na ang mga tanom sa umahan. Isa ni siya kanang insekto nga very devastating sa atong agricultural crops, no? Kay halos tanan gyud nga iyang makuan nga mga klase sa tanom nga dunay economic value kanang iya gyud ni siyang ataknihon. So makaapektar gyud siya sa atong ekonomiya ug sa atong agrikultura in terms of food security. Gitukod na karon sa DA ang task force batok army worms aron maabisuhan ang mga mag-uuma sa unsang pamaagi aron matabang pa ang ilang maisan o ang pamaagi aron mapatay ang insekto. Naa na po tay naka-position nga chemicals in caso gyud na gi-outbreak, no? Kanang kinahanglan nato mag-apply gyud sa chemical insecticide. Naa na tay naka-position na asa ang Regional Crop Protection Center aside atong biological control agents nga available. Naapod ang atong chemicals na ready na atong i-provide para sa atong mga farmers nga manginahanglan niini. Dunay giandam nga chemical batok army worms ang DA nga mamahimong magamit sa kapin 6,000 ka hektaryang umahan. Dakpan sa bypass operation ang duha ka makigala sa Cagayan de Oro human nakuan og kapin 1 million ka pesos nga illegal nga droga. Angelo Andrade nagabalita.
Dakpa naman naghigalang sila alias Bembem ug alias Tasyo sa gihimong bypass operation sa mga pulis sa Limkit Kay Drive Cagayan de Oro adlaw Sabado. Napalitan ang usa kanila og usa ka pakete sa gitawang shabu balor 2,000 pesos apan unom kadagkong pakete pa ang na-recover kanila nga tanan motimbang sa 200 grams og dunay street value nga 1.3 million pesos. Atong monitoring ko da kini sila mo magbanuban mao kini sila ang magdala kung may mag-order ang ko ring ila na yung order sila mo magkuan sila mo magatud. Binipisyaryo sab sa social amelioration program sa DSWD ang dinakpan nga si alias Bembem. Tungod sa dakong kantidad nga nakuhang ilegal nga droga kanila, gikonsidera silang high value target. Gihikay na ang kasong paglapas sa RA 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act sa mga dinakpan. Angelo Andrade, ABS-CBN News. Gipasarado sa City Regulatory Compliance Board sa Cagayan de Oro ang mga patigayon nga nakasupak sa polisiya ubos sa Modified General Community Quarantine. Issue 1 of Ordinance Violation Receipt kon OVR o gipasirad-an sa taga-Regulatory Compliance Board ang computer shop sa May Osmeña Extension sa Barangay 22 sa Cagayan de Oro adlang Huwebes. Human na sapon nga wala nagsunod sa social distancing o mandatory wearing of face mask. Gisuan sa bug OVR og gipasirad-an ang usa ka piso net lakip ang ukay-ukayan sa may kaparangay Carmen og Kugon tungod kay nag-operate bisan wala pa gitugot sa lokal nga kagamhanan. Sumala sa RCB palayon pang gitunan sa LGU ang supplemental guidelines sa mga patigayon aron malikay sa COVID-19 ang publiko. Samtang ang mga nanag-iya og food establishment o karinderya gipahimangnuan sa pagsunod sa mga safety protocol o ginahanglan sundon ang 50% ng operational capacity aron malikay sa sakit. Bad news alang sa mga motorista tungod kay dunay pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo ugma. Sugod Martes, petsa 9 piso hangtod 1 pesos og 10 centavos ang isaka sa presyo sa kada litro sa diesel, samtang 179 pesos hangtod 190 pesos kada litro ang pagsaka sa gasolina og 95 centavos hangtod piso ang kada litro sa kerosene. Kini na ikaupat na semana nga sunod-sunod ang pagtaas sa diesel og kerosene. Sumala sa Department of Energy nga posibleng duna pay pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo sa mosunod nga mga semana tungod kini ang pagtaas sa taripa sa imported nga petrolyo. Ug mo kato mga balita karong buntaga, tangyo man pang mga balita unya sa TV Patrol North Mindanao sa alas 5 sa hapon. Daghang salamat. Balik kay Robert. Daghang salamat, Rod! Mga kapamilya, daghan na ang mga nagbuhat o initiatives para makatabang sa mga nanginahanglan karong pandemic. I'm sure mo agree yun mo na sa ako, Rod, o Sweet Maricar, di ba? Daghan na kayo nagbuhat o ingana. O usap po ni Nindot kayo ni siya kay at least kanya-kanya o initiative ang mga tao. O niya ni ang kabatanunan nga gabuhat o online information education campaign on positive messaging. Nindot kayo, di ba? More on positive may gala. Subay niya na. At tumakaubang karon si Sir Lord Saver Centina, ang Coordinator for Programs and Operations sa Oro Youth Development Office sa Cagayan de Oro. Ayan, pasok muna natin siya, Sir. Good morning. Welcome sa Pamao Espesyal. Ayon. Sir Lord. Sir pa, Lord pa. Grabe. At teka muna, i-unmute sana to siya. Yan. Good morning, sir. Paki-unmute. Wala pag-iapon. Isa pa. Sorry. Good morning, sir. Good morning! Welcome sa Pamao Espesyal. Salamat sa invitation. Daghan kang, or may buntag sa inyong tanan. May buntag. O, teka muna, burag ganahan kayo may yung gibuhat. Kanilang, para lang sa itong mga viewers, unsa ba kining online information education nga inyong gabuhaton? Sakto to, sir, no? Kami sa Oro Youth Development Office, dari sa City Government sa Cagayan de Oro, doon na kita'y ginabuhat yung mga lain-laing mga IEC, no? This is via online, no? One is we have this IEC on positive messaging, and the other one is katong focus on stay home campaign, which is I think a national campaign, not to really stay at home. For positive messaging, aduna kitay aninag stories. This is where we feature bitaw kanang mga success stories of hope, innovative projects sa atong mga kabatanunan diri sa Cagayan de Oro. And then another one part also of our positive messaging is kaning CDO donation drive, no? I mean, kaning directory of donation drives.
So this is where we collated bitaw kana line organization sa city nga adunay gabuhaton. So we collated them all in a document that's open for everyone. For example, kung ako gusto kong makipag-partner sa usa ka org, I can just look into the document and then pwede na ako dahil sila pwede na ako mag-reach out sa ilaha. So yung ano to dito. All right. Yeah, and then napuntay ka ng gipang publish ng mga material. This is one is katong duties of a responsible citizen during COVID-19, no? This is in Bisaya and then English translation. And then we also have the pag-amuma, no? It's a self-care toolkit, no? Unsaon pag-amuma imong kaugalingon sa karon nga panahon, especially nga aduna kitay health crisis. And then last for positive messaging is we have this Historia series, no? Which tackles more on physical distancing. So unsa bagyod ng physical distancing and then yanong ato na siyang gabuhaton. For stay home challenge, for stay home na campaign naman, aduna kitay line pong campaigns. Now one is we have this Buhay Frontliners. This is where we interview different frontliners katong atong mga tawag ani kay mga trabahante sa NMMC, mga B-Herds. We interviewed them and then we asked for their insights, no? Ganun kailangan magpuyo sa balay ang mga kabatanunan karon. So we share their insights, no, through our Facebook page and then into different platforms that we have put. And then another is we have this hashtag stay home TikTok challenge. This one is very millennial, no? Nah. Okay. Ooh. Oh, kami. Appeal nga na. Oh, yeah, please lang, i-appeal me kami mga millennial. So every week, aduna kita lain-laing mga category. So it's either for this week, nasilay isundun niya video. And then, inga na. And then they receive also a prize, no, after kung kisay mo daw. Sa TikTok ba, sir, unsay ba siyan? Sa steps o sa dagway? Or sa suot, baka ha? O sa suot. Unsa man yun? Actually, natin mga mechanics yung gisunod. So, for example, una is dapat kuhaon ng video sa inyohang balay mismo. So, ayun! Kung okay. Nag-video ka, gawa sa kalsada or anywhere, wala na yun. Disqualify to. Because nga, technically, burang imong i-promote na sa balay, di ba? Yeah, exactly. Right. And then, the other one is kaning natin tips on how to be productive at home. So, kanya itong mga batang yung karon, no? Pwede nila tanawon or pwede nila yung guide, actually, kung unsay, paano ba maging productive at home this time of pandemic? Alam mo, so, in fairness, Sir Lord, no? Yes, sir. sa technically ba, like for example, dawato na ito kamatuanan, sa parents, ang ilang pananaw sa inganing mga pandemic, eh, siyempre, unsaong pagbuhi sa pamilya, asa mo kuha o kuan. Sa level ba karon sa mga kabatanunan, do appeal pa mo ko, sa boundary pa nung ko, ayaw nagpalaga. Sa inyo ba nga level, kaning pandemic, unsay nasa inyong pangunahuna. I mean, like, unsay mindset sa mga mindset youth ninyo. Say nga ni nga, pag gusto na akong maibawan. Actually, on the personal note, no? Yes. Namagod ng anxiety. Nine times, hindi lita katulog. Kaya masita kung una, huwag ka nang mabuhi pa ba tapila kasi mana ako after ani nila ba. Pero lagi kay, kana, I think coming also from the perspective of a government employee, kanang there is also a challenge for us na to really take into action. Sama pa sa ginusulti sa among boss. I think this time, dili lang siya necessarily nga mabuhi ka. Yeah. But it's also the time to where you can help, no? So, murag ingana. So, murag, ako personally, kanang gaka-anxiety attack ko kay murag, dili kayo ko emotionally unstable. Pero kanalagay, sumala sa murag part of our mandate and then part po sa kanang tinood niyo panerbiso. Dili lang kay kinahanglan mabuhi ka sa karong panahon. Kailangan mo tabang punta kay kita mga batan-on, kita mga adunay mga yun. Initiatives. Rod, si Rod, batan-on pala yun. Itiatang mag-iapong ko. Sabutan na mo na ni si Tony Carr kung mag-agree niya na. Feel ba yun? Lord, you mentioned kanina ang donation drive. Unsa ba yung sistema ni ini kining donation drive? May mong na-mention ganina. And tapos ang kini nga tong program generally speaking
naka-focus lang magini siya sa mga youth as our target audience ani or beneficiary ani itong program, or bisan ang mga adult pwede gyud pon sila makapahimulos ani. Basically ang idea mo gyud ani, no, kay kita sa being the youth office sa city, nakita mo gyud natong daghan kay initiatives ng mga youth led nowadays. Daghan kay nag-exist, may private na yung mga individual work, no, daghan. So what we did is we collated them, no, we asked them kung unsa inyong gabuhaton, and then unsa inyong mga kinahanglan, and then we just created a document on this. And then para, for example, namang gayo usahay nga the reach out pod sa amua, sir, naba may contact sa in aning organization. So our way of leading them to the organization that they need is through that aning CDO donation drive. All right. Bridging. We are into that aspect. Parang we just bridge organizations who are doing different, or let's say the same ba silang initiatives, no? So amo lang silang gina-bridge, basin pwede ra silang mag-partner together. Yeah, and then mag-work together. All right. So ingana siya. Okay, sir, nadungan ako ganina about sa mga frontliners na istoryahan nimo. But this time, let's talk about katong mga pasyente sa COVID-19. So nadungan po na ako nga gi-recommend ninyo sa City Council nga muhimo og anti-discrimination ordinance para sa mga COVID-19 patients. So please tell us about this one. Sakto to siya, ma'am, no? Ang office karon, we are in the process of lobbying an anti-discrimination ordinance. This is very timely, no? Karon kay naman tayo ka na gina-experience nga pandemic COVID-19. So this ordinance, basically, an ordinance prohibiting discrimination against persons with confirmed COVID infection, no? And ang pinaka feature gyud ani is basically to safeguard gyud, no, our COVID-19 patients, not just them but also our frontliners. Kay kun bitaw dagan kay tag kanang mga situation karon nga adunay mga frontliners nga dili pasakyon og jeep, kay naka uniform og nurse, dili pasudlon og kaning mall kay naka uniform pa, you know, ingana nga tama. Ingana nga ano bitaw, ingana nga gakaytabo karon. That's why gi-push through ni siya through our office, no, para at least ma-legalize ang pag-penalize sa atong mga offenders. Kini ba siya sir ang kaning ma-post ang personal information sa mga patient? Mao ba ni siya appeal under na ba ni? Yes, no, natay parts sa provision sa ingana mga detalye, importante nga detalye sa for example COVID patient pag disclose, no. That's part of the provision sa atong gina-propose nga anti-discrimination regarding COVID-19. Yes, dapat lang ano. Though sometimes it's a normal reaction na siyempre kung makadungog kang kana siya dating COVID patient, medyo mag-worry ka ana. Pero hindi naman siguro po muabot sa level nga i-discriminate nga halos mura sa i-kabuyan ni na uban galing uban worse pa ginapasakitan pa nilang, di ba? Nagaling uban nga frontliners po na naibawaan sa mga boarding houses, ginapapahawa sila, di ba? Na yung mga stories. So we don't like it po nga na may tabo. Diba? So kamo diha, dapat mga pangalan ni Botos pamisa sa kalag na sila baka ng mga ingana. Pero thank you very much. Salamat sa imong panahon. And please, usay mo mensahe para sa atong mga kabatanunan. I'm sure you guys do dili mo pre na ubang mga kuan sa inyo lang appeal sa ato mga kabatanunan, please unsay mo nga message para at least productive sila unsay angin buhaton sa pandemic. I think tanan man ta naga remind sa tanan to really stay at home, no, this time of pandemic. Especially karon nga medyo nagluag-luag na ta sa ato ang kaning nag transition ta from sa ganito, GCQ to MGCQ. Basta na Q, sir. Okay na basta na Q. So, kana. I think it's a reminder to everyone to really stay at home. Kay karon nagataas paghihapon ng atong mga cases, no? And then, para sa itong mga kabatanunan karon, I think it's also the best time to reflect, no? Kanang, we have a luxury of time bitaw sa balay to sleep lang, to do social media surfing and whatever. So I think it's also
the best time to give yourself a time to reflect. Let's say, bago ka matulog, maghunahuna sa tag, unsay ka nang imong mga pangandoy sa kinabuhi, ingani yeah. Yana, no? And then, last point siguro that I'd like to stress out is, I think it's about time also to utilize bitaw ka ng mga online opportunities. Karon magud nagkakakita na to more of a business, di ba? Kana mag-post online, mag-barter online. Mm-hmm. Parang other than that, we can also utilize professional development. Daghag free na mga online courses, daghag free ng mga online certifications that they can enroll in. That they can enroll and be part with, no? So kana, I think kana lang ilang buhaton, no? For them to enhance themselves and to become the best version of themselves this time of pandemic. Mm-hmm. Okay na kaya dako na kay nangatabang maliban na sa pagstay at home. Dako na kay nangatabang sa tibo katibuan, no, sa Pilipinas. All right. Thank you very much. Dagan salamat, Elga. Kami mga salamat. Isip pa, usapot sa mga kabatanunan, maminaw, give me anak sa imong sige, ginato. I-post lang ginato, gini Megala. I-post lang ginato nga na pag-apong sa kabatanunan. Dagan salamat. Relate, actually, makarelate nito na sa imong istorya. Oo. Nag-online na po ko. Nag-una po ko sa online, baya yun. Sir Lord Saber Centina, ang Coordinator for Programs and Operations sa Oro Youth Development Office sa Cagayan de Oro. Mabuhay mo, sir. Thank you very much. Salamat kayo. Salamat. Thank you. See you again. All right. Thank you. There you go, mga pamilya. Anong i-post yun? Basta magkabatanon. Sige, kabatanon na lagi yapon. Pero nangutana, yapon ka. Unsay feeling ninyo karon? Di, gagapikon mo ko tayo inunta nga. Moagi sa Mikol. Ang kulo na. Anyway, mga kapamilya. Again, naging salamat sa intanan. Yes, thank you so much mga kapamilya. Sa dili pa ta magbulag-bulag. Siyempre, ayaw kalimot sa pagsuot og face mask. Kung mugawa sa balay, maghugas amot kanunay o gi-observe yapon ang social o physical distancing. O stay at home samtang wala pay bakuna ba to COVID-19. Kung doon naman yung na-miss na episode sa Pamoy Special, bisita sa among iwant.ph or sa among Facebook page, Pamahaw Special. O please subscribe sa atong YouTube channel, ABS-CBN Regional. Tama. Parang gabon kami nag-alagat sa Pamilya Pilipino. Ganito kalimtan, kanili kumpleto itong adlaw kung walay. Pamahaw Special! Bye!